Yung mag-iwan ko sa... Hilak yun nun dyan. Kita niyo mo dyan. Ikaw dyan. Ano na yun naman, Nay? Hindi mo mamasanay. Hindi niya. Hala, uli ah, Dudre. Uli ah, kay giming ano no. Oh, lagi. Ang pindag. Ang bebe. Hilak ka sana. Nanay, gawin mo. Sagdilaman. Hi guys, good morning guys. May mga daan itlog, salina mo ng humba, manok na nakabuhi. Kita yung ano yun. So guys, samaw na si Inday. Naghatami sa mga driver guys. So si Marjorie mo ni Jang pamahaw. Hindi daghan guys. Kay ano. Sa kahiwa ba? Baboy, di manok, itlog. Ayan, ihati siya sa longga. Inday? Ninit? Kuhan ka na tagi ninit? Hugas? Oh, pwede. Guys, kahigda pa mo guys. Yan yung pagkakanahal kang giandaman. Oh. May, nasa ko. Ha, nga naman ah? Ha? Akuan. Lansa? Oo. Lansa mo na? Di ba pilit? Kung na pak mo. Ano? Hey guys! Birthday man ni Aisa Ron. So, mani mo pa birthday. Ag naghimo si... Wala na, wow. So, si Taray naghimo guys. Arang lami aka doon sa guys kani. Gabi ning silaw mi. Uy, lami ka pan. So, ano sa paningisa niya? Ano sa paningisa? Dari ana? Ano na kasi dik? Sila magbayad ng lakon niya. So guys, ang 10 pesos na ni ngayon eh. So, naglipo ko pa na. 10 na. Ay, sagdilan. So guys, mauna ni. Ang lami ate lang mo. Sa YouTube pa rin na i-upload. So, mauni guys. Among dad sa birthday ni Aisa. Pinagod naman yung sa Asia. Okay, tira lagi ko no, Ken? Diyan na kay busog sila ka na. Dana, duha, basig ka na skon. So, na guys, ang patilawan nila. Diyan, dedis akil niya kay sugod na pagmig pa. Ako na pa magpahuman na kay arang kakuan. So, nasa itong silong kin ha. Akatong mga gamit, ang gitakluban. Kapag butang ko gamit ito kay gibaha man miya ang gibutang. Bala? Katong gagmay lagi. Binlang ka na 500. Palit sa alaman. Pero na mga gamit dala si Ilam. Mitrusan. Sige. Kay naay mo ra na mga iba na gamit mo. Gamit ni Ajoy. Tanawa. Naman na nagibutang. Ako na lagi. Busag na nagalida na katong pang-open sa kuan. Dada nagibutang dari di katong pang-open sa kang Mario ra ba na? Karong ni kani. Di lamian jud ka. Ang paan may lami no. So guys, kailangan mo order. PM naman ni MM. Ano pa buhat ni? Hi guys, padung nami. Unja, padung nami sa hala. Oto mo ko eskwelahan nun, sa ingani ako kaya man kanang jacket man ko. So modong nami guys, adto mi sa Alicia. Agang naong di ay na mayahog na karon ako nakasuway og kuan. Pagwapo-gapa og pakilay-kilay pod. So ato na mis intention na nakailis na, nalilig pa.
So guys, namang mga dadanan. Pangkarga na boy. Hadi na imong ate boy. Hadihan na. So, nadugay mi kay grabe ko sa gagawan. Plasta naman day, ganina pa. Oopsie. Ha? At di atras ka dito doy. Ari dari pikas kay may harang na ng mga bangka. Basta ha. Asa na nay mga ate? Bye. Di si Boboy. Asa na? Sit. Di na. Katuring sandal nga pink. Tapok dito. Sandal nga pink di ay. Butang pa ka dito. Ha? Tumay dagang seniors dito. Ayun na pa sinilasa. Di lapok ini ko nito. Ako Ay, nagtinab. Inaadi ni mo madadi ka sakit ang likod. Likod maging sista. Sandal unta to. Sandal. Bugat man ka. Di ka kakuan. Sandal unta to boy. Sandal. Katong pink ka sandal. Kumain mo pa na to yung sandal ito nga. Yatag ni nga pink. Ayaw ka pa nini. Hindi naman na matarang. Puot kay aron di maglapok ni tungtong ni mo dito akong kuan mo. Itong man ka, di man ka marit sa sakyanan. Ayaw, relax until. Puot mo ka na. Dali. Nagbong na ako rin magda. Sige. Sana tilang gahit man na. Nagbong na. Ah, patong palang ganda to boy. Saan mo lang tila makukuk man. Ah. Tessa, tabangan ka na. Azo sa ikon. Kukuk sa ng tiil. Kukuk ah. Gitso. Masa ka ba na diha? Uha. Ang yapinan ni kay basa. Sa ketinggalan kita siya. Tugad bidag. Tawa ni mo malak ang bitna lagi. Ano? Awi diha ah. Di pasa nang imong ano bisara duy kay mo atras kuno ni squad dire madag atras doy. Imong ibaking para padung dito. Chikanin jo tanaw tug mo wag kusugroy ha kay basin mo awas ag katong dagpuan. Luglogon. Kuno di wa man na mo kuan luglogon lagi na masidlagkuan kay mo kuan mo bara. Ato pa nang pa singsina ni Akil. Para sa dagat para madakog buko. Guys. Kana day? ay day. Ano pa siguro na. Diba? Kana day, ito na. Pamaagad yung kapaligay ang ato mga baboy sa sakit. Grabing panahon. Ang panahon na mo doon so guys. Good morning, happy birthday Aisa. Today is birthday ni Aisa. Birthday Aisa din. Happy birthday. So padong may dito guys. Ma-birthday me. Ma-birthday day me ron. Tayo na hinera doon ya kay Dano trabaho. Mag guys oh. Tawag. Bawal lang suga. Tanawan nito guys so grabe baga. Si maliko diha. Gusto day namatay dito sa kuan. Sabi kay sa tubig ako sa kalsada sabling sa bawd. Saan day mo asahan sa eskwelahan? Oo. Saan man? Sahod ni Andaya pero magana siya. Ano na siya. Maluoy mo. Doon na lang ang daya pa ni Nini. Ako, mas kilaw na po ninyo. Akong dados ninyo.
o gani. Asa di sila dato sa school? Ino niya, maluoy mo sa akong cross na kung kayo. Pagluoy. Ni siya. Ano nga dito nga. Maluoy mo, mag-ilis pa ko gaya pa ni Nini. Ano ba? Kawangan ni mo ha. Excuse me sir. Ano naman boy? Ano siya? Mag-ilis ako gaya pa ni Nini. Let me go out. Oo, kayo naman ang mga maestro. Gusto mo dito siya. Uy, baka mga taigisin na libat. Akong igsoon. Mag-ilis akong gaya pa. Yan mo ano ni Nini ito. I'm sorry. What? I'm sorry. Ano nga ba? Respect my nights. Anak na ba? Ano ka? Ingnon yung kapoy. Makauli na mo yung nagbalik. Sira inyong classroom? Ha? Sira inyong classroom? Sira, awabre yan. Isa di, papabuunin mo. Sira ang classroom. Patay. Ay sa surman. Gandun. Sino pa? Laki ba ba? Nailakik ba eh? Balik na sa classroom. Suwat-suwat. Tapos Nini dito. Suwat-suwat. Yung lapon ko mga siya. Kung niya exod dito. Niya nalimot man si Boboy sa kabisi. Ibilin ko yung diaper ni John na itain dito. Exod sa principal. Isa pa yung diaper ni itain. Ano doon? Asod doon ka na niya. Sus me, I'm sorry. Ano yung Nini? Kawangan, sinimuna sila, diba? Ito yung nakumastorya, oy. Nakakaibaw, naka-video ka? Naka-video. Wow. Oh, dahil mo sila sa eskwelahan. Honorable Benjamin. I'm sorry. Nabil Magano. Siya man sila. Municipal. Dagan si Zawag Municipal Mayor. Bagyo. Ha? Dito mo dagan, oy. Nagbisita ra to. Aw, hindi City sita of Bagyo niya. Anya-anya magmayor sagna. Iba ka ditong niyagi, nagipos sila ni Sagno. Okay. Dito ba, Baji, dito sa unahan sa... Baji? Ipatay sa tungod sa politika. Dakan lagi katong pulis ba to kay buntag man siguro to. Dala po ibang kuto yun, ikikabkabat. Ada po mga bahay na rin natin, no? Solar project and housing Housing project. project na, pag-ibig, pwede ka na lang mukuhag bahay. Housing loan man na. Housing loan ba? Kapag nga na, wag nga na galing kag mag-investment, galing kag yun na housing loan, palit imong kwarta, palit naman imong zota, ikaw na yung mapabahay. Kaya 25 years bayaran na kansi man ka. Salun saan yung maglansi. Diyak ba, di ka lami. Sayang yung kwarta. Hi guys, mahapit to day kung may bikyo. Kaya mong palit may alaw ay parkinganan. Nakadali ka. Mo palit may o kuan. Wadyo kay parkinganan. Hi guys, no parking. May parking kay Di. amo gawas ni. Kani mo gawas uli. Pwede ra makasaksak ka? Dali na po, pinagano si Kong Dali na. Ada na ka kay. Tara ta. Mo ara sa bikyo guys, mo palit sa mi. Ano yung gawas? Nasa kumpita ka kay watay bay da karda ri. Hoy. Ayun na nang bisikat sektor ya tuto kay di ta magdugay. Pila pa ta sa saan man tay? Potay. Ito na miss. Dapat minsan. Apa ninyo? Mga bata, minsan ko. Mga bata? Aman? Tapos rap, gibilin. Dito sa tindahan. Biling? Tapos kamalig. Atara sila.
Sila nenek doha. Silang doha si nenek. Mamaika. Oh, Sama Kuya Mario Mamaika. tas perisuhan. Oy, namoy, naala. Happy birthday. Yan na guys. Oy, das marami. Yan na guys. Diyan na ako guys. Kaya mo. Guys. Ha? Ako guys. Ang sahod man niya. Tagal si pamagkakasita. Magluto na matalik kayo sa isang birthday. Nay, magluto. Wala na ako'y salad, ti! Nay, pagkita yung salad. Parang nalapon. Tina ako'y salad, ti! Na, nalagyan. Kagubot. Kuya. Nag-isang usa. Sa-isa na ang bawal magpasipa. Kapagyan ng rosmet. Thank you ko na dahil. Snack. Kagubot lagi. Sabu isa na yun. Ay, buka. Patahan na mo. Uy, Marcel. Long, anak ka Marcel. anak ni? Marcel. Martin Asiro, ako simpir. Takay magluto ka ta. Ano gini? Naway, ha? Spaghetti, dadaw yaw. Ang kamali na magluto ng spaghetti. Salad na lamang kaya spaghetti para na masulong yung birthday. Tali na po. Akalang susan ang soft drink sa rep. Kisa man yung sa kabisita dahil. Ha? Sisig. Ay, happy birthday ay. Salamat eh. Salamat ninyo. Ilawin na namin ko na mabansin. Tagay sa kumpisa din. Pasok para plus. Sure na okay ka na? Saban ka ha? Amo ning kuan, amo ning pinag. Sa manaway man may kaya naghahanap man may transaksyon. Guys, guys, jangan guys. Patay mo ko. Napod guys. Malaghimo dalit eh. Katong asawa sa Italiano. Si Badung di kuno. Jimmy ba? Matay. Ano naman tayo man to? Ito pa kuno kay gaw. Uy, Aja kay iwas manon ko. ang gatas. Isa na gali na. Meron. Dira do tayo na. Kadaw na kuno ulit ko. Kang nanay na. Paano kay si Jana ko isa wa ko ni ba sawa. Ano tatay sa tatay? Kay. Thank you, Em. Ako natay kami. Ako ka dira do ikaw. Ako ka sa hinalang ka. Ano wasa mo? Para natay kami tun. Sa una lagwa tay kami. Safeguard. Gamay na. Ang nalit kay Gabriel Rudy man sa garden. Ang nalit nga pa yung gabi na sa gabi na. Ano ka mato, Milita? Yes. Sus, grabe ba? Si Karahe mo ay, wala kipetang ka na. Takay, pabilin no para sa skon ha. Spaghetti. Ay, ang spaghetti sa 23 na laman na. Kay kapo yung okay, Rai. Lama kay pansit ang spaghetti. Bahay na lang pangalan. Ako'y magluto. Dengan po, muli man may dani, naka-23. Wag dengan mag-birthday. Muli may kay Tis Manila. Radical man. Ha, ato na to. Wag dengan, maghanda ta dengan. Ay, kabahala, pisto ka pa. Ay, suli baro. Arang gubuta. Gubut. Ato na naman ko mo. Tipo sa... Pwede na. Takalugin. Karong malingapod ba? Malingapod. Libasuan ko ba? Kuan, sisi. Wala naman na iluto, day. Ikan undi. Ano sa mga ibutang kanasan? Gas na na. Ay, okay ba? Kaya ba ako, wala tatanangan sa restaurant. Nga tadana. Miki ba? Okay ba? Wala lagi chicken. Chicken bitaw. Alam Ano na rin dito? Kamera. Aliwaras kay bala, mga kuan, video man, aliwaras. Kasi, ikaduhang birthday ngay sa dapat salad. Ay, lamig na ni butong, ay! May makasakag butong. Ha?
Tayo na ka. Ate lawak tayo. Kami naman. Aras dos. Uy, orang kagbata di mo iba na og na imong bag. Ayaw, di nyo dali akong bago. Saan na naman nagsayaras doon ay? Kulang ko. Dos, basig na. Ukara ka dos. Nah, guys, basta nga ni guys, magkagubot gazid. Kagubot gazid. Lada ra ka mang pa-birthday nga isa. Pata guys, rin din. Pagdala ng pizza din na gasas bata imong. Pila imong anak. Yeah. Duha. Pila imong anak. Pilawit mo lang siya. Duha pa di ay. Pamaikan. I love you, mama. Kaya pa. Bangit, pila sila kataw na ha? Ari ka na. Kanang ka na. Magiging ang ugma. Magiring Luto sa ilam kay. Magiring may. Ang kananday. Dugang ipagpila ta kamo. Lami. Isa may katalingan. Asa. Ato ko madumi, tatay. May tagdalagit lang. May tagdalatong tatay mo doon. May tagdalatong na na. Asa man ka, asa man padugo sa timim yan. Rubio. Ay, classmate! Lagi na mo doon kang tatay mo na. Pareha mo buha mo yung bihay mo. Ito, Manila na. Di, asa gila. Ano tayo? Kuan ni mo imong seldaron doy? Kuan ni mong seldaron og manaon sa man. Karon nimo kuan? Wala ka, ang close mo pa, ang kuhan. Sige. Oh, sweet. Wow, sweet. Kana all. Sige tayo kayo. Balag sa akin, basta labing. Marag sagi. Rubio na maganda, yanin mo yan. At siya na kuno kay atong kuno ka pa rin ko Rubio. Ang init mo doon. Agay. Nadali ko nagdugdog ni nanay tatay. Aron di kay hatag ni Rubio. Magdaan ko plato, magandaan ako. Padaw pasto kagwat natin yung duha. Kami dyan duha. Kuya, ang tanong kayo. Likado kay pitan ang hita na paglaing tugon. Alaka. Betul. Labis ay. Salamat jud kay ning ko nga. Isa na rin. Last na dijang sa sin nga. Si Pura, ikaw nag-drive floor? Ha? Ikaw nag-drive sa motor? Gani naabot nun. Kumatay ko undoy. Kisa mo itong motor dito, imo man to? Aduls to. Aw. Basta nas pura mo yung nag-drive. Wala din ka rin yung na eh. Day. Ha? Ang laba harang ka naman sa. Wait, madaan na mo. Pero na, palit ka lang company. Kaya gimi nga patalo sa nila niya. Hindi nga pulos na na mo. Salamat talang nanay. Hindi nga pulo ni mo sa. Ako'y pula ni mo te. Hilak ni nun dyan, kita ni mo dyan. Dyan. Ano na yun naman nay? Hindi mo ba masanay? Ano ko na dyan? Hala, uli ah, uli ah, kay gimi nga nila. Lagi. Ang pindat. Ang bebe. Kagdilaman, ito na mas lain. Na may dagang company niya. Ha, dali lang kasi. Maraming awas na hindi mo dyan, no? Kuya sa banis. Uras niya, Oh, nay. Imingaw ka na. Yung mga bado ni mo dyan. Sige na, ang pwede naman dyan, sa trabaho mo dyan. Ano dyan, salamat. Salamat man, patadali ka na. Kaya po na, manggang pangsudan. Salamat ma, hilakan dyan. Lagi kahilakan na na kay nakaikupog sinikang bangus. Salamat ka, dyan mo. Matagal kayo Tatay mo, tatay mo. Ah, balihan. Kaya rin music dyan. Malino ko. Yan, tatay yan. Yan, karaganan din mo man. Ah, tatay. Isip mo yung anak, kayo mo na ako.
Oh, kay gamay pa man ninja. Hilak pa tagapi. Nga na mo ko ba sa nagmina? Hindi nga ako kunin mo dyan. Hilak ko yung tanan. Para magtas ka na da. Regrets ako dyan. Uy, birthday dyan ron. Dyan. Ay, birthday nga isa. Birthday nga isa. Salamat. Dagi, handaan ko siya mong inahan. Diya po diya. Gama, pila rin salad niya. Pila rin katuig mo ikan-kaon. Salad. Panig lubi. Panig buto. Lalo na yung taon na sila. Ben! Ben! Kasi yan ha. Tawag ka sa Lala, tagot hindi na. mo makakalan eh. Yan dyan. Alas na yung uminak. Mana, may nga bitaw po. May nga magubot man dari dyan. Kagubot me. Ha? Naghanda ko naman. Birthday mga isa na may... Nabalik kamera. Nabalik lang. Iba ko yung patanaw. Nabalik. Sige na. Ayun dyan. Nabalik. Ang yatag din eh. Salamat dyan. Asa ka punta rin. Dyan, gawin nga po kunin mo dyan. Gawin nga po kunin mo dyan. Sige na dyan. Ay, pag-camping di anak. Ay, pag-camping. Ah, ingat. Ingat. Trabaho dyan, Amping. Trabaho. Oh, si Amping. Kasama ko na rin balik. Para gamay ra gyud ang napabiyang ko ni. Para kay salad guys kasi may ay kasi may nakasip na rami. Daya salad. Yeah. Salad pipino. Ano pagkaon oy? Salad nga kontay. Unsay mo tayo salad nga? Pino. Salad nga panit sa iring. Yahi. Salad. Di salad nga tinuod. Apoy salad nga sumagil. Ito yun, namay na ko tilawan. Ah, tilaw ko na tilaw. Ade ray. Pwede ay. Ano yung sabi ko? Tilawan sige tilaw kay. Ito may lagi mo do. Ha? Ganagan. Ansa? Favor ganin ni. Ha? Ah, pizza ko na i-promote sa kuno floor, please. Kay lami. Ayaw niya may balik. Pizza ni kasi nga na mo. Li. Li. Kaya ko no. Li. I-promote ko na sa iyo. Ili. Li. L-E-E. L-E-E ba? Li. Ali. Sabi ko li nga. Oh, li man. So lami. Lawan para maila. Ah, tilaw isa. Lawi ba? Kini nga pizza, karon po ko makagalangan nga pizza. Tag 10 pesos lang. Grabe to. Pati pan si Zara. Sa nasa batang gamay. Wa. Sabi ko kuan kay mo sukdanan diyan para magtiil bata. Tiil sa bata. Sipon. Yati imi. Tilaw eh. Yati imi. Ayaw! Ayaw, ano ni mo? Ang ami ah. Ang lamedyo ko no. So guys, Wala na ni dakan ni una ka. Init. Init pa. buntak na sa buhat. Nay, ganggang sa rin ay. Ganggang. Diyan lami floor. Ah, okay. Lami ko na marami ang vlog pa na po.